Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao ni ang sumpay sa atong drama. Naiko ko niya. Mangay ko pa sa ilo niya, John. Ay nalagi, ana. Sagdi lang, ako'y mahipaw. Ako musulti niya, ana. Nahinumdum ko sa ako mga silingan ka ni Ato. Nga nangaiko sa crucified. Ni atong enkwentro sa NPA ug military. Okay na ka, Nebek? Oh, Garyo. Salamat. Naglalis ba sila si Ernie ug Major? Wala. Pero kung naglalis na sila, permi mo na sila maglalis tayo. Pero diferensya lang, lan na kayo na spray, ning kalma kayo. Kana rin yung si Medyo, grabe kay ba. Hindi ka magmat ko na, pero may kang sugama ka lang sinsulto ba. Masungag ka permi. Way bukog mo na ulit eh. Ano mo gina yung batasan, David? Wato-wato na tos ba earning, David, ha? Hapit na yung tingil ni mahuman ng ilang away. Away naman. Sas! Ila ding istorya. Maglaay man. Uy! Sista eh. Nagdadahagya po sista ni Berning na. Paborito din niya ang katakanta. Ayun na day. Magkatakanta ko rin sunahan ha. Hindi unahan rin. Rin sa. Dari sa daplin good. Tahon ko ni paborito kanta ni Berning. Kanahan nga dyan eh. Ako'y sundalo Gimisyonan ko di unta si Dennis sa kalikong mga kauban. Kung nahibawan pa na ako nga sagdapan unta og mga kaubang langgam si Dennis, pugnan ko gud si Erning aron dili makalakaw. Aron mamatay na siya. Ernesto, kung nahibaw ka pa lang, sa matag atubang ko anang tawanan, gusto na kaayon ako siyang kunis-kunison. Misulti ka na ko si Jory. Taw-taon silang nagasulti si Vicky. Og sorry kayo itong yan. Karoon ba ka magkamatngon nga labihan ding hugawas sa akong pagduda ka ganina diyang nagkita na akong reaksyon ni Vicky. Og gusto kong personal nga mangayo niya pasay do. Ay naana eh, akong nalay sulti niya. Mawawon kayo nang maabot akong asawa. Unya imo pag yung dudahan sakop sa komunista. Umani lagi ko. Sige na, dali na. Ding pang gubatan, abanti ako. Di mo atras, bisan panyag, sa bala ako. Mapaula na. Guryo, una. Ay pagkalaay, gayon, di sundalo walay, itlog, sabay. Sir, ikaw rin na, sir. Sorry kay sir, ha? Kita na yun, ha? Okay. Niyagi ko, Vicky. Gidol, tagid ka ron personal ko mangayo ni mo pasay daw pasensya kung may namatigdan ka mang pati kay na kong siltihan. Vic, sorry ka na kayo. Sorry kid kayo. Kung nagihok pa lang unta gihapon ko karon. Ug wa ko'y lapot ni Erning. Gisusahiran ka na nako patay. Dong Erning, marag nasuko magitingali sa Vicky na ko. Wa, Major, ay wa. Mauwaw lang ko. Wa man ko nadungog nga bati paminawon kay kanimo. Ako ang angay mga story tungod kay may nahinumduman dayon ko. Mao to nga naingon ko ni ato. Nauwaw ganit ko kay ko nimo. Ato na tong kalimtan, Vicky, ha? Kinahanglan nga wala kita'y laing hatagan o pagtagad. Gawas ra gyud sa tong kasal nga upat. Doon lang magod kayo, ha? Salamat, Major. Oh, ay pasalamat kay sakop ka na sa mong pamilya. Dong. Mag-amping kagid pirmi dong. Wala magkinahanglan mag-investigate bahin sa maong hitabo. Usa sa mga target sa mga Sparrow. Sundan pa kiniglaing operation sa mga NPA Sparrow. Nagkinahanglan kag close-in bodyguard. O kinsa imo yung ika-suggest dong? Di na kinahanglan mangita taglain dong.
Kisam da imong nahunaw na aning. Kinsa pa madelain? Ako. Oo, bitaw. Nganong wa man ko makaunahuna ni mo dong? Ako na lang. Pangunayan taga Gordya. Ngano ikaw man, Ernest. Ikaw na lang to, dong. Ngano ikaw man. Unsay may kasulti, Vicky? Nakasabot na si Vicky na itong duha dong. Labaw siya nakasabot kung unsay atong trabaho. Vic, naibaw ka ba? Nabisag kami lang doon si Dong Erning. Amo lang ihingi bisag usap pa ka batalyon. Badiha, nung hambog na sab ka. Kung wa pa si Erding gabi, hasta ko, patay sa bunta. Aw, Tuo man ka ani, Vicky. usa ka batalyon nga dinis, ihingi lang sab sa usa ka Julie. Naibaw ka ba na dong? Ibaw kay ko dong. Ibaw kayo. May mahulbot ning bukton ko, Julie. Vic, ari na mi. Sige, Joel. Ay, kadiyot day. Naadi ko na tayo seminar. Si Papa Felix mo seminar nato. Dispiras atong kasal. Karon na daing gabi Adto taman ni hapon, ingna sila si Mama Conching. Adto sabay ang atong seminar with Reverend Father Felix. Magpabunyag sa ko, Major. Kay wa pa ko'y bunyag. Bye, Vic! Bye! No? Ato na ta? Tanda ko riyo. Huwag ka na tingtingog. Pwede pa tukar to na to ato paboritong kanta, Sarge. Paborito sa bitaw diri mo. Ayun na lang ko riyo. Sige. Ano huwag ka na tingtingog? Wa pa mawa sa kung una ako nakita sa tulog ka Sparo nga imong ipatay ning. Pasaylo ako. Pasaylo ako, Vicky. Igo lang na kung gisiguro yung maayo aron dili makabaws. Hingi ko kada kaayo no. Kung may gibuhi ka pang usa unta, tingali dako pa mo kay kayunan nga mahibaw-an ninyo ang mga kalihukan sa nakadaka ng mga inpe. Pero labing siguro, bisan kapila pa niyo patyon ang sama nila, kuli gihapon kaayong utugan. Tungod sa gitawag nila kausa. Magkahugot ug magkahugot gitingali ang ilang pagtuog paglaom nga pinaagi ra gyud sa revolusyon makuha ang kausaban ninyo. Mao ba? Magkalig-un ug magkalig-un pa gyud tingali ang ilang pagsalig sa usag-usa. Nga bisan sunugon pa ninyong mga militar ang mga kalawasan nga gitawag nilag mga revolusyonaryo. Nga wa ka na mo tingog ning. Katuog ning, isay nang imong usa kong apaka. May kang imong pagkatuog sa sakyanan. Tiwas ang paway ning. Tiwas ang imong katuog. Huwag mo kumutugan to. Ituyo lagi na akong magpiyong ako mga mata. Yung isayan ako ang kong sa ibabaw si Mundugan. Doon ako gipaminaw ang imong gininhawa. Gituyo, subto na ko aron maputol ang nasugdan mong istorya bahin sa mga NPA. Tungod kay dili ka gustong maminaw. Tungod kay kaaway ninyo ang mga dilingon NPA. anak, dilingon anak. Huwag na kumutubay kay disturbong paminaw ng andar sa sakyanan. Gusto kong maminaw og balik atong imong istorya. Diin ko ato ko to. Katong bisan sunugon pa namo ang kalawasan sa gitawag nila og mga revolusyonaryo. Naminaw ka kuti ay. Abi na kugwa ko nimo paminawa. Oh, mga revolusyonaryo. Mga mapulang manggugubat. Mga mapulang manggugubat. Okay. Dili ko sila mutugan. Kunhain pa ang nakaanam o kadaghan nilang mga kauban nga revolusyonaryo. Suhito ka gid kayo. Ang gitawag sa tagadapit nga tuang daghang mga NPA. Kamo na hibaw gid ana. Nahibaw mi. Aware ang amadong kusog sa nasod ana. That's true. Midaghan ang mga NPA.
interesado kay kong maminaw kung mo istorya ka nagbahinan. Ang pang-NPA nga edukasyon, pirming may bis-bis sa mga uga nga mga hunahuna sa katawan kay uhaw sa kamatuoran. Uhaw sa hustisya. Uhaw sa matuod ka kagawasan ug matuod ka kalinaw. Makasabot ka ba? Yes, mao na gitawag nga teach-ins. Mao nga usbo na sa dako pagsulti nimo. Nga ingon tangpo nga popular kaayo ka na para namo nga nagpuyo sa mga dapit nga ang daghang mga NPA. Kanunay Na ninyong mabati gikan mismo sa mga NPA. Unsa inyong bation kung ikatubang na ninyo mga NPA? Lahi kaayo. Kaya nagsulti man sila sa tinuod kung unsay kahimtang sa nasod. Dili sama sa mga taga-gobyerno nga bisan milunok na hapit abot sa taga-ilong ang dagat sa panaog-daog mo ingon nagkahapon mo nga malinawon unta ang Pilipinas pero gisamok sa mga komunista. Vicky. Lahi kaayo. Lahi kaining. Kay kung ang NPA gani mo'y magabihag og mga militar, papaulion man human sa pipila ka mga adlaw. Pero ang mga militar gani mo'y makadakop og NPA, makita na lang ang pateng lawas sa NPA nga mulutaw o dili ba kaha, di na gyud mahibaw-an kung hain na ni. Vicky. Ang grabe sa gyud kaayo, kay kung makadakop ang military og mga babayeng NPA, ilang lugoson. Husto na. Sama gyud ikaliwanag. Vicky. Sama na ako din. Sama na ako. Unsa man, Vicky? Tuga na lang sa tinuod. NPA kapag yun ay. Nangugat kag maayo. Tinunood na ning imo ha? No. Oh, okay naman tingalin ako NPA kag yun ay. Unsa ba gyud imong tan-aw nako? Umabot nga misis si Risto Martin. Dahil na mag-isgot na day. May mo ba? Di kaya na to. Magyo kay pagtuong NPA ka. Posible kayo na eh. Posible kayo. Ning, Hmm? nabala ka ba ako? Nadlo ko. Gaon sa? Madayon ka gyud? Gamaoy mo bodyguards, Major? Dili di ay mahimo. Ngalain lang ang bodyguard Vic, sa major. Vic. Sidong Dinis na siya. Di na kinahanglan nga mangutana sila og kamo og ikaw nganong ako may mangunay kay sayod ka unsa nako si Dinis ug unsa sab ko ni Dinis. Dili ko makatugot og laban, dili ko makadaawat kung simbako lang taon may utang may tabo. Sige isip kung sobra pa sa kong igsuon. Ako ning trabaho. Usa ni sa kong mga trabaho isip ingon ani military. Pero sige lang. May gipaabot ng kong gamay kayo. Malipay ko niya sa kong idesisyon nga mobiya aning trabaho. Ning, tinuod ka? Ay, Pasko! Siguro. Ay, Pasko! Sas! Tanawan niyo, David K. By Sarge. O sige, hato nila na din. Tanawa. Ang inyo kini mga beste sa inyong kasal. Sas! Ning, Ala! Pagminyo mo! Tay, kung magpababuang na ni katabang nilang medyo na ko ba, Sarge? Menyuan mo na ko ba? Awa, tarawa? Pita lebih sampot sa kadahan. Batang ay. Puro yung duwang kadako. Oh, pagminyaw mo. natakyan ka ng guryo, Ning? Pandaran na sa kanan guryo. Oo, inay. Hi, sweetheart! Wah! Tidak! Well, I'm glad you're here. I am very glad. Kani akong anak, si Julie, iya lang gipalabian. No, si Minar boy.
Ang seminar ninyong upat, ninyo Ernesto, Vicky, Judisio, and Julie, gibayra na ninyo. Uso na gud kayo din sa Pilipinas ang corruption. Kay lakip ang tawag-tawag, lakip ang seminar nga sa magninyo, bayra na sa ay. Apin kong Ismael, be. Joke na ha. Joke lang yung tao na. Basig maabot lang itong Marcos. Ha? Patay ko ini. Di na ko magkabalik si US. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.